Okay, class. Good morning. Good morning, sir. Okay, class. Antes na magsugod sa atong klase, mag-exercise sa tanyo para dili mo batsa kuno katog. Okay, kinsa may gusto mag-exercise sa inyo? Sir, si Doming na sir, kay isog nang. Kana sir kay papatay naman eh. Sir, ano lang to dito dito. ayaw ka ni mo. Kung saban mo, manok mo. Puro na lang ako. Maliwanag yun mo yung mo. Ako na lang yun. Ako na lang. Ako yung magkuha nga na ron. Purti na yung kuha na, no? Ako na lang puros. Ako. Nagreklamo ka na pod. Grabe nga reklamadora. Sige ko na nga to kay ko na. Ay sir, good morning sir. Oh. Ikaw na pod nalit? Katong kagahapon si Duming nalit. Basin sunod adlaw kanina punguban. O sabay tayo mo, sir. Ana sumbagay. Sumbagay. Pagkahaso, biyan yung bata. O sa man gusto nimo, sumbagay ta. Musokol na kag maestro. Dali. Sige buat, sugli. Aron makabsin ka. Kuha na kayo maestro na. Gibagsag ta. Sige, sugli. Sige, bugat, tumba kayo. Asan pa yung mistro na? Di naging bahay ng mistro na. Baga, sok lang ta na. Sige, sukar kadako ni maglawas. Tong magmugod. May adlaw rin ko ah. Pagkahaso ning mga bata. Di pa mo magsilbi sa kuha. Gagmay pa mo kay bukog. Luya pa mo. Pero kinahanglan respetaran ko ni. Duming, nari ka sa akong gilid. Hindi mga bata na eh. Akala nila sila ray kaibaw manotok. Kailangan. Okay. Labanan ako si sir, aron di ko mabagsak. O sige na. Sige, maana din. Agi mo gid nga na. Dagdag. Ay, pa. Wa na sir. Wa sir. Sumbagay lang. Run. Duming! Uy! Nung ka bataning, may bataning Duming. Uy! Hala! Nung sa mga? Ay, ratong bata ato. Kinsa man? Noon, naga na. Ikaw mago sir. Kay Kinsa man? imo mago ipahamak. Tanaw, napuruan ng taon ko. Hadlok ka di oras yung bagay. Hadlo ka. Sakit ako madlo kong sinuto kay. Ako inapura no tanawa. Tanawa nga akong... Sorry kayo, Duming. Sorry kayo. Grabe. Oo, no, okay. Duming, okay Wala ka? problema. Kukuson. May problema. Ayaw na. So, ning mga tawanan ni. Wa man diing ni kapuro sa akong mga dagway. Yun ning mga tawanan, mga isog lang nagdako ato. Nga, hambog. Sir, lakaw na ko, sir.